Catherine. Ligaya ko. Tumuti usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Inyong mabati diri lang sa RMN sa panulat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Atangi! Niya ang sumpay ning bagutan sugilanon. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Hain, mangga! Ano dili makapagpakita na ako? Paulit na. Catherine. Ano pa paulihon makunin mo? Pakita na ako! Ayaw di ko gungungong ha! Pakita! Tinay! Hoy! Kinsa mo di pangita diha? Bea? Nanay ka diha? Hala ka, Tinay. Gisudan na ka? Nabuang na ka, no? Ilumoy! Nang nusat na sa kaan na diha? Karon pa ako. Tinuod yun nga kaliwat mo buang, Nay? Ha? Hay! At patakag ukab ang baba ni mo ha? Wa mi kaliwat na buang biya. Sa akong lulang misulti, oy, nga doon na may kaliwat na buang, na mo'y dugo sa mga buang. Hoy! Ikaw ba? Ikay buang batasan! Kay labtanon ka na ako bisan mo ko gibuhat ni mo. Awara na imo baba. Nagbukad-bukad na sa katabian ni mo. Oy, sige, sawaya lang ko, Tay. Klaro kayo, oy, gisulaan na ka sa buang. Kaya nagdagandagan ka dinhi, may gipangita ka. Klaro, oy, klaro ka ayo. Kaklaro sa kong nakita, nagsigi kag singgit-singgit nga. Hain man ka. Nganong dili ka man mapakita na ako. Ano pa paulion man ko nimo? Oh, unsa na, di day na buang, nga nakisulti makasangin. Ay, pagbuot, kumuna akong buhaton. Magbuot siya ka, Tay. Kay kung nabuang na ta, mamugno unya ka. Mayo na mahibaw atong masilingan, Day, aron masud kag sayo sa mental hospital dito sa syudad. Ilamay! Aw, saan din mo kung babuang ko? Kay labtanon ka? Ala, Nasa ka, Tinay? Oh. Tinay, nabuang na ka? inasal baboy ka no? Oh. Nabuang ka? Kalami ni mo tanawon. Kakagumkum si mo panit. Ay! Ako! Luhi ka! Taba! Da. Dagan lagi ka. Nagbuot man kuno sa akong buhaton sa kinabuhi. Kuya, nagsayaw din na eh. Hain naman tos Tinay eh. Taba! Si Tinay! Si Tinay nabuang! Inasal ko na ko siya pananaw! Taba! Taba! Bila, naunsa ka, ha? Taba! Ang imo amiga! Nabuang na! Kitkiton nga no kaniya! Ay, mas Tinay! Tony Tay! Nagagapusan to ninyo kay mukhaon na siya og daw! Niyabag. Nabaya. Nabaya na nun. Niyabag naman is Bila. Ako susihon dito, eh. Ay, unsa na sa ning dama ni Bilya, eh. Wala naman na siguro sa lalaki. Pero, wala mo familiar man ako yan tingog. Kuy, tinuod man kang duda ni Pilya. Nga doon ako'y tariling sa utok. Ay, saan na lang? Tinay! Ay, Tinay! Sus! Ni aram di ka din, eh. Anong ka? Yung sa mga dito Bilya, ha? Nga nanghadlok man to ni mo, ha? ta, bala sa mahadlok siya na ako eh. Aron din na siya buduol na ako. Ako tagihambat da. Magtubi ito nga, buang ka. Katawa, eh. Ang katawa ko, eh. Giganaan ka yan lang kagbuang Bilya, ha? Sabi, ano ba itong bayan, ha? Ano, ugma? Ikaw na itapik sa eskwelahan sa merkado, ini. Ta, pasag dito siya oy. Dali na, mamauli na ta. Ayun na to. Di ko oy, kapoy. Tata na, muli na tayo. May pa. Bye. Bye nanding. Oh, what's the matter, man, ha? Kuan ba? Kanyang... Oh. Sa imong ginauna. Dili ko buang. Uy, Siga mo ng mata ni mo. ito pag-unaunaan natin na yun, eh. Di ba lalim na ng mabuang, ha? Di ba na lalim? Pero kuan manggod. Ay, kay baw ka. May nala na mabuang. Kay, wala mo kasi mo may panghuna-hunaan na, di ba? Wala Oh. problema, kay buang naman ka. Sakto, very good ka, na. Very Di good ba? ka. Hindi ta mabuang. Okay ra ako yung mabuang, Tinay. Hmm? Kay, wa may mangilabot na ko. Pero ikaw, kung mabuang ka,
sus, liguon lang ka. Labda di ka. Patay kang bata ka. Yun naman ka. Muli naman ka ta. Hindi ba matasa si mga paingos inyo? Ug sabay nga tisa sa ibabaw, ha? Ano ka? Ding, ding, ding. Ding, tanawa, ding. Saan naman na? Uy! May kwarto pa nga ng siga sa ikaduhang antana. Awa! Oo, nagmatapos. Ul ilmo dito. Hindi, uy. Tama kung nasawa sa kwarto ni Lolo Elmo. Ding, kaya pa po kung makakita nga misiga ang sugaan ng kwarto sa taas. Nya, kung saan mo si Suti mo una, ha? Tunay laing kauban si Lolo Elmo diha. Sa? Uy, tinay. Mananagna nakakaroon. Kumaon na di ka mong tagna ron, ha? Tinay? Nag-check ding. Common sense Check ko, ba? nag-check Utok. ko. Utok na miton. Kibaw ka. Klaro tayong hayana. Kandilang isuga, anak. Hindi ko rin ti. Salamat taon. Mapadi ka mabuang kay. Hmm? Pero, ano na kasiguro maka nga kandi lang gigamit niya sa bahay nilang luluin mo? Luluin mo, ha? Taka lang ka nga handa. Kay kuhan man, wala sila kurinti. Tuo, no? Pamdi kurinti ng bahay nga tisa di ay? Ay, ako niya inus Lolo Elmo. Nga magpataos la kuryente ng baya. Oh. Ay, okay. Tinay, tinay. Ding, Buniti ko. Ha? Mamiya na tayo din eh. Piuwang ng iro nagsigig tanaw sa bahay tisa. aray, oy! Kasap sa limang gunit, oy! Buniti ko! Lipan na sa limo, oy! Ay, wala ka magani ko ako na. Babay ko, tungang gabi ipag yun. Dapat Malapit ka. nagipag-uot. Aray, Ito, mamiya na tayo din eh. aray, ding, ay! Itindog na akong balibo. Taray! Unsay ginanaw mo diha sa gawas, agaw? Siya. Ha? Siya ang akong kinabuhi. Unsay plano nimo? Bantayan siya sa tanang higayon. Lahi na ang panahon karon, agaw. Nahibaw. Dako na kayo ang kalainan sa kalibutan karon. Ayag na kayo. Ug sabak. Kinahanglang muhaom ka sa mga tao karon. Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Isulti lang. O ako ng buhaton. Gusto ka. Kinahanglan muhaom ko sa panahon karon. Aron makapaduol ko kanunay kang Kristina. Ni agyo din yung napita si Christina. Wa siya din eh. Oh, Luis. Bisan ang saon mo sa pagtabon ang imong hunak-hunak batok ka namo. Masimutan namo ang imong kaikak alang kang Christina. Kung dili mo gusto og kagubot, palayo mo kang Kristina. Ayaw kalimot, Luis. Nagpakabuhi ka tungod kang Christina. Ug atong kapalaran nga ang mga panghitabo mubalik sa makadaghang higayon. O kung gikinahanglan nga sa makadaghang higayon, mamatay si Christina. Mamatay siya. Ako lang si Christina, Luis. Ako lang. Siday! Uy, asa ba di babayhan na sa baka diha? Andam na ka diha? Paminaw, bod-bod lang imong itinda karon ha? Ay, mahal na kayo ang pilit humay. Ay, nausap ba di panahon karon nga nanubra na magkamahal ang mga palitonon? Sabi mabuhi magkatayo na. La, ay nalapagmahay diha. Ang importante, bohe.
Baya sila, nakahimo ka sa pagkatawa, no? Angang! Matulaw na magkairong panahon na kung magkakaon pabataan sa sunod ka na. Sus, Lula, uy. Ay, nalaw ka bala ka diha. Nanakoy sideline, uy. Hoy, sideline ka karon. Papaminaw ang imong sideline, Lagi. Kaya lang na mag-amping ka sa imong pagpalimpyo sa bahay nga tisya, ha? Diba, madisgrasya na sabta. Matod pa nilulan na ko ni Adto. Nadugay na ko no kaayo ka ng baya. Kuha pa ko na to, 1,600 pa ko ng nasukad. 1,600? Oh, mao nang gabok na din kayo ng ubang mga dapat, ana. Kaumalaba, over kay ka, oy. Oh. Di manggod. Wali ito man ang mga bungbong nga bato, ana. Over ang galimot na diya ka na disgrasya. Ay, di na lagi ko mo paduol pa sa atapay, Lula. Pero, Oh, nagamang ka. Anong natulala man si kada? La, Huh? may pangutana ko nimo. Oh, sama na. Di natin kaliwat ni nabuang? Ha? Pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson.